Bay, wala ta ka Bisaya bay vlog lately, so magbisaya bay vlog ta karon. Wala ni siya preparation ha. Yeah. Daghang ko gipanghimo sa English nga vlog pero gyapon mo update, but karon upload ko na tonight. Bisaya bay vlog. Ano nagsige mo ngayon? Upload din ako tonight, but yeah, we're trying to do a lot of things. Mag-English na sa kubalik. Padong ko help ni Laura kay maglimpyo siya yang kuan sa storage iyang work, and then magbisaya ta. So let's see how this goes. Kanang muna siya mag-English ko ginagmay kay kanang para di madaot sa ako in English ko magsulti ko sa akong English nga vlog sa mukha ay kay na mag-glare akong lens, need na ako new glasses. Anyway, mga to na ta. Musta mo diha asa diay kanang mo to kumusta mo drive na ko sige. And as you all know, heavy camera geek ko, so mag-story sa the camera once in a while kanang like discuss ta sa akong camera nga ginagamit karon. Currently I'm using my A7C kasi mo man akong filming vlogging camera, and then ang ginagamit usually is the 18mm lens, but karon gamit na ko akong Tamron 17-28 kay try na og bugat, try na og dako, try na og versatile lens, pero bugat siya, di ko ganahan. Sa una 1DX okay ra, karon di bugat, di balansi. And another thing sa practice na ko karon is that mag-vlog ko without checking on the screen. Kanang medyo na dependent ko magsigugtan ako sa akong screen ba, kanang mata sa kilid. So karon ako siyang isira kay kanang sa una katong naka 1DX ko, katong nagkanang kuan ko nagkanang A6500 and 10-18, okay ra man akong vlog, wala may problema. So muna siya OA na di kay ko pasigugtan ako sa kilid ba, conscious kayo. So karon try na to nga buat trabaho sa itong naong say dagwet sa screen, salig na sa camera nga ma-focus siya. Muna. And usually kaning Bisaya bay na vlog kanang sa YouTube din ako gina-upload, but karon nag-start na sa kog upload ani sa Facebook kay para na sa take-on sa Facebook ba. Pero kani siyang vlog nga Bisaya bay, wala ni siya tungong, di ko ganahan masikat, pero ganahan bitaw kong sikat. Pero kani siya kanang pataka lang ni siya nga vlog, wala ni siya point. Kanang mga vlog nga may point baka nang planuha ba, pero Bisaya lang siya. Naalam ko sa Australia lahi ang manghitabo nga ri, kung naman ko Cebu mag-vlog gyapon ko ani. So mura ka to na ding tripping lang gid ba. And mag-shoutout ko sa mga friends nga nakapa-convince na ako mag-Bisaya bay vlog, which is kanang walang TV Queen. Sana pagsulti si mga bay, si Uncle. Ako lang i-link sa description ng iyang YouTube. Nindot kay na iyang YouTube na siya sa Pilipinas karon, sa una sa Korea, karon na siya sa Pilipinas. So nindot kayo ganahan. Lingaw ko sa mga vlog ba ka lang nahan sa makatug welding tungod niya. So mo sana nag-Bisaya vlog ko lately. Mo na siya. Drives ako kay bisig madakpan ta. Sa problema ning vlog kay kanang go signal na di sa iba mo kaning mag-vlog ka. Problema ning mag-vlog ka kay kanang mauwaw ka. Mag-vlog ka in English, mauwaw ka. Nya taw na taon nimo. So ang style karon is mag-Bisaya ka. Kay bala kasabot ng sigsulti nimo. Problema sa mag-Bisaya ka is mauwaw gyapon ka. Pero yeah, muna siya kanang mag-English ko sa nga vlog yun. Sa matapol sa kay wala ko isulting content. May na lang Bisaya kay wala kay point. Sulti lang sa kunsa. Mag-vlog ko ginani mo ana ko kalit. Na 500 square per square. Ano na kung storya niya. Dali makasabot. Nya ako sa kasabot sa sulti para lang na ako content. Muna lang ang buhaton. Pero muna siya ana siya ka complicated. Wa mo koy point basta ana na mag-vlog ka nang usay mauwaw ka usay dili usay mag-vlog kag naron nya magbinisaya ka human makadungog si Laura or bantaw kung ina nabuang man tawhan nagstorya siya kugulingon nya makauban ako Tagalog makadungog na ako magstorya storya sa camera bro siya buang ina mo na siya mag-vlog ka murag buang. So kung makadecide ka mag-vlogger pag-andam na lang gyud nga buang ka kay murag gyud kag buang sila pananaw ora na siya pabangan sila ko sa Laura diri nag-limpyo mi nga rin sa aning storage. Yatay bay nabiyaan ako kung kanang kamera ganina nangaon mi sa island na may kayo kanang fajita ba dili kanang moon fajita kanang fajita nga diri ba nya human ngadto di may kanang sa patong ilang kaon mo fajita o kanang quesadilla nga diri ba quesadilla sa tuwa ba. So karon muli na mi, so si Laura padung nalakaway. Nya ako balik ko sa sakyanan nga jeep kay ganina wala mo ko magsakyanan kay usa ka auto mami nagitapon sila giduka na. Pero karon okay na ako drive kay gibiyaan ako ni Laura. Sige, drive sa tabay.
Abot na sa balay niya, ikapuyag parking si Laura. Ako na sa parking. Yes! So karon nabot na sa balay. May itong problema. Ito na i-pack up siya para ugma sa shoot. Kaya mong shoot ugma Lakes Entrance, which is around 3 to 4.5 hours. So, kato mo yung akong ibag. Kini sa akong drone. Katod ako kayo. Let's go.